nga walay gubot. Ang mga pagkatawag gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Sunod sa ako, naglunog, nagbuto-buto, nag-love you, hag na po sa mga kabisyo, my love so sweet. Ato ang programa sa iyong kabuntagon. Hoy, gotodo, kalabo, mayong buntag ka naton tanan. Anya na buta, kumbati ta sa ato ang pagpaminaw, kumbati na pod sa ato ang paglanog-lanog, labaw na sa pagpahimsog sa ato ang kalawasan, batok sa mga sakit nga pwede mo pakgang sa ato ang kinabuhi. Ala sige, manukad kita sa iyong kabuntagon, karong mga orasa, karong mga taknaa, alas 5:11 na. Ala sige, kumusta ta ninyo diha? Kini ang inyong DJ Mike Killing. Okay niyo po, dyan inyong gwapong taro ay lumping ha. Kumusta mo, mga amigos, mga amigas ha? Nga, nagdulog ka rin mga tsak niya. Uy, bakod niya, buntag niya, pauli na sa inyo. Ipangita niya kasi mga sawa. Bakod niya, buntag niya, ibta niya, ha? Kumbati niya po sa tani. Liyok na po siya, kaya mga buhay niya po tani, style niya po siya. O plaster ta sa pagpaminyaw, ha? Kaya live po siya karong mga orasya. Gani diri sa atong Facebook page, DJ Mike Killing a Facebook page, Calabo Herbal Product, Jesser Marketing a Facebook page. Like, share, follow, and of course, pwede mo patimbaya ka na to ha. 0917-509-5493. Again, 0917-509-5493. Ala sige, kumusta ta ninyo diha tuod mga kabisyo my love so sweet kining atong tulumanon gihatod kanato sa Jesser Marketing. Calabo Plus Herbal Food Supplement gaduna ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic, aduna isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric, luyan dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ano ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule, mapakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian Trudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Cernobes sa 093-0973-6009. Ala sige, padayon ta og duyog sa pagpaminaw. Kanato, before nato sugdan og panukaran sa muna Lolo Baba ang ato ang drama special nining programang Hoy Gotodo Calabo sa sayong kabuntagon. Aniya sa muna yung mga nagbaga. Naglaba naman noon. Nagbaga na mga labas nato mga balita no nga ato ang panukaran. Niini ato ang programa ala sige. So pabati dito sa mo kadali mga kabisyo my love so sweet ha. Oo. Okay kato mga gusto patimbaya diha. Sige. Pabati mo kanato karon. Adara dayon sa on. Okay, na-plaster na. Kinuhagan na nato og kuan mga kabisyo my loves, no? Para ito mapaong. Anyway, kabaw ba ka lulubabang usa ka Joey De Leon? Ato artista. Dili ang kapangalan nga naaresto, no? Diya dapita sa Quezon City Police District. Kapangalan lang niya Lulubaba. Dagan kayo ang natingala kung kinsan Joey De Leon ang mismong giaresto
sa QCPD. Pangalan lang to din niya, matud pa ang mismong hinungdan sa pagka-aresto ni Joey De Leon. Kay matud pa ikaunom ni siya, no? Number 6 most wanted person sa mismong lugar sa Barangay Batasan Hills, Quezon City. 51 anyos na pud usab kini. Adunay violation of comprehensive dangerous drugs. Mao day pud usab lulubaba, no? Adik-adik man pud ay patuloy nga ginatugis. Ang uwan pa niya mga kauban sa mismong mga binuhatan. Pero naibulong sila sa mismong pangalan tuod ni ini, no? Naday nga nagidyay pudsat nga dunay kapangalan. Noon, De Leon, kay common makay ng apelido, labaw na ang Joey. Magituyo lang ko siguro kay Lulubaba, kay idol siguro pudusab, no? Pangutanya niya kung kinsay magulang niyan, Jo, Sa Taguig City Police Station po, adunay 23 anyos. Filipino British nga party goer nga pangalan Ferdinand Marcos. Ang naaresto Lulubaba. Nya pagidyahi sa kasong act of lasciviousness at around 3:20 AM. Diha pod sa lugar sa BJC ni siya naaresto, no? Ning mismong tawhana nga kapangalan pod usab sa tuang presidente. Nabay may kiling kuan diha pagtingog budahan basi magbuhat mong dautan madamay tanin yon yung style. Gani, pero kato ko ang kapangalan ako patay naman ko. Wala na to siya, patay na to siya. Gani po yun. Og sa dugang pang mga balita, mga kabisyo, my love, so sweet matikdan ninyo. Nahibulong ba mo kagahapon? O bisan karon? Nga to ang messenger, no, wala na yung mga media files, pictures, mga daan natong pictures nga na-save sa tong messenger, nang wala, mga videos, mga links, tanan. I-check nyo yung media files ninyo. Diba, wala na sulod, wala na unod. No, matikdan ba ninyo na siya diha? Gani, nakita kanya ko tingala gani ko abi niya ko wala niya pero pwede pa manday po usab nga ma-scroll up dito nimo, ma-backread nimo pero hagi kayo, hagi. Mataas-taas nga diskusyon yang imo ang i-scroll up pa nimo, no, i-backread pa nimo. Muna siya ang katikaran karon sa social media under Meta, mga kabisyo. Wala pa isyong gipagawas or gi-release nga statement ang Facebook kung glitch ba kini sa ilahang system, na overload na ba ang ilahang memory or naay hack or hacking nga nahitabo. So ginasuta pa, no, ang mismong hinungdan sa rason pero gina-fix na gituod nila ang mismong issue. Dagang kay nabalaka pud usab niini kaya dai mga transaction Lulubaba nga mga para sa nang sama nako nasa real estate nga ang mga resibos mga kliyente na mag-save, di ba? Nya tapos kasagaran nato atong mga transaction ginahimo na lang pud usab diha nga mismong mga IDs atong ginapang-send. So basin ba, no, wata kabalo unta nga makuha na siya. So kita mga kabisyo sa inganing kahimta nga mga kabisyo my love so sweet dapat kuha na ta, no, kining nag-amping ta og baging alert ta sa mga sitwasyon nga pwedeng mahak ang ato ang account or ang ato ang mga pangalan o gamiton sa mga daotang paagi. So check ninyo o i-save na lang ninyo o pang-delete na lang pudsad ninyo kung mahimo, no. Basin niya na-hack gid pudsad bawat kabalo. Bako taon gyud. Sa dugang pang mga balita, ilabi na sa entertainment, mga kabisyo my love so sweet. Kaila ka ni Ed Sheeran Lulubaba? Ed Sheeran katong nagkanta sa Thinking Out Loud. Migo mi ato. Ginapadadaan gani ko ato niya og kwan sa kining is chocolate.
Migo na mo nagkaila. I am papa, o akong papa, kabaks o glastiko, so nya. Pero good news di ay no sa mga fans ni Ed Sheeran kay nakadaog siya sa copyright infringement trial sa US involving his Grammy-winning song Thinking Out Loud. And the Marvin Gaye classic Let's Get It On. Nga gipasakang kaso sa yaha. Nahinumduman nga nagpagawas po og statement si Ed Sheeran kung ugaling mapildi siya dili na gidaw siya mohimo pa og mga kanta. Kung inganing kahimtanga nga pag naay siya ay mga nindot o sikat nga mga kantang ipagawas, pakitaan dayon og mga kaso sa mga oportunista nga sama sa nagfile og kaso karon diha sa iyaha. Pero good thing ay nakadaog siya og padayon ang iyahang paghimo og mga original songs. No? O siya may kuan may kiling sa may inyong dyan o ganyong tawagan niya kining nakadaog siya. Okay, tungod walay makita na kuan no. Walay mapakita nga tinuod nga nag-infringe, nag-copyright no ang grupo ni Ed Sheeran. Kay ilaham mo gong ginapaglaban nga nag-copyright daw si Ed Sheeran sa kanta ng ni Marvin Gaye no. Marvin Gaye is na siya, karaan na siya nga singerist mga kabisyo. Classic 1973. No? Pero wala ba determined sa mga nagpasangat og kaso mga heirs ni Marvin Gaye nga tinuod nga nag-copyright sila sa mismong kanta nag-copyright si Ed Sheeran sa mismong kanta ni Marvin Gaye. So mo na napildi taon gid sila no. So padayon mga kabisyo my loves, si Ed Sheeran siya ang pagbuhat og mga original nga mga kanta. Daghang kitag mga paboritong kanta ni Ed Sheeran gid pud sad no, makarelax man gud dihang kanta, di ba? So pang mga balita niya pod sad mga kabisyo my loves no, nagbahad ang Land Transportation Office labi na diri sa Davao Region na subayon ang mga lisensya sa driver nga illegal nga giproseso o di saktong pagkuha gawa sa Davao Region. Ambot lang sa ubang sa mga rehiyon pero diri sa mong dakbayan sa Davao no, once gani ang inyuhang lisensya didto sa laing nas or laing lugar ninyo pabuhatan niya ginapadali makita na sa ilahang system ma-trace man gina nila niya tapos pag masapnan ka revoke o di nagig ka pwede pang makakuha pa og lisensya, lifetime revoke mga kabisyo. Gisulti ni LTO Davao Regional Director Neil Cañedo Miyerkules no nga ang mga lisensya kansilahon kung masakmit og madiskubrihan nga naglapas kini sa provision sa Republic Act RA 10930. Ang RA nanumbok sa an act rationalizing and strengthening the policy regarding driver's license by extending the validity of period of driver's license and penalizing acts in violation of its issuance and application, amending for those purposes Section 23 of Republic Act number 4136 no. Aron pa nasakmit ang mga lisensya imbestigahan sa mga kalapasan o mga sistema sa LTO. Makita ko na proseso ba kini og tama. Gisgutan ni ini nga okay lang kadto mga lisensya nga gi-issue sa gawas sa Davao Region nga miagi saktong proseso. What if dili madakpan? Wala ta mahimo ana. Dili madakpan, dili ma-subject for revocation. So kailangan gyud kung gusto nyong ikuan na iagi niya saktong proseso para galing kung di mo madakpan mga kabisyo my loves no. Dili na siya ma-revoke ng inyuhang lisensya. Ato mga nasa mga kasigpit ng mga dapit niya tapos diri nagpakuan sa Davao. Labi na kung diri sa dakbayan pud sad sa Davao unya dito sa laing lugar pa-issue sila ang lisensya. Gusto lagi dayon makuha diretso. Wala na linya-linya mo magud atong gusto no. Gusto tag shortcut ba. Anyway, mga kabisyo so mo kato siya no. Dalita sa NBA luluba pa. NBA ta kay nakadaog ra ba ato ang manyok datong Lakers 1-0 na gyud ta. Pero tako kayong kuan sa mga
Warriors kay pilihon yata gid sila no. Pilihon ng siguro ambot lani pero tanawon na to ang dugang pang balita or dugang pang dula nila no kung sa gid ang pwede nilang maipakita pang performance sa inganing kahimtanga. Daog nga to manok. Lakers for the win. Kanya +5 +10 sa gusto ninyo ha. Sa mga totoo mga balita sa iyong kabuntagon mga kabisyo my love so sweet ha. Manukay kita sa pagpalikod pudsad sa tuwang kalawasan tumartawag Gelic C vitamins para protektado og himsog nga panglawas kana nga mukaon nindot ka pagkatulog inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C ang pinakaepektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya tumar na tawag palit na ta sa Angelic C with vitamins. Padayon ta og manukad na para sa tuang drama special. Lulubawa, ready na ba ka o ready na ka? No choice, ready na ba ka? Ano yan nagyod ang ato ang drama special sa programang Hoy Gotodo Kalabo. Dear Manggulas, og Lula Dapag. Tawagan na lang ko sa pangalang Jojo. Siya na ang gipangan sa kong inahan kay Josephine. Karon Jojo na. Sa kong pagkatao, kabalo na ko nga ako sa ka lalaki. Kanunay na nalanggi kong mapasakitan. Dada ng mga babae nga ako magustuhan. Ambot lang. Nagibuhat man nung tanako ang akong makaya para mapalipay sila. Pero niabot sa panahon nga kining murag gadwa-duhan ako unsay feelings nga murag galibog ko karon Manggulas ug Lula Dapag. O karon ninyong masayran, din hinagsugod ang tanan. Magsud bang ko ni Magjojo? Ano man? Ay, Josephine di ay. Sam, ay pag Josephine din na, kambalubay ka nga. Laki-lagi Hindi ka ako gusto pero... atong... Laki-lagi ka pero wa kay tumoy. Dili ko ganani. Kambalubay ka nga, ginabuhat ako tanan mo. Say, gusto ni mo ipa... Pasla ka na imuha. Ginabuhat na ko. Maun sa mangkaw, dili lagi ko ganani sa imo kay...
Sa pa di kulang sa kuha nga tanan akong sweldo ginhatag man ako sa imo ah. Jojo, sultihan di ka, Jojo. Ay, Josephine, di ay. Wala na Josephine. Uy, ano ba? Sika. Problema nimo. Jojo. Anong bulagan man ko nimo? Anong Wala na lagi ko gusto ni mo, Jojo. ano man? Dili lagi ko ganani mo kay dili na ko gananog tomboy. Di ko gananog. Sa gusto na din mo? Di ko gananog Naruto times 2 times 2. Dili. Sorry, Jojo. Grabe oy, grabe gyud ba? Nga na naman day kadali ng imuha. Sa grabe nang panguyab sa imuhan niya. Ingunahan na po day kadali ang pagbulag nimo sa kwa. Unsa Over naman ha, kiwa? over. Unsa naman kiwa naman ko yung gusto nimo? Ayaw ba? Hindi ka magbulag Isa pa kay... pagkukso ko nimo, Jojo. Wala ko yung gusto nimo. Ayaw ba? Lapaya kayo. Pangita, huwag lain. Dili lagi ko sakit lagi kaayo. Di Bisa na ka ko sa- magbulag. Makipagbulag ko si mo, Jojo. Di lagi na kaya. Dilin mo kaya. Pangita Ayaw lang ba? babae. Wala talaga yun sa. Wala na Ayaw kong ba? kaya og tumboy. Di ko gana og tumboy, Jojo. Wala man ang tumboy. Dili lagi ko Lapay lagi ko. Dili lagi. Pag-iisan ka, ano ang nagawa at iiwanan mo na? Di ko makita ang sagot kung bakit gagawin mo sa akin. Inibig ka at halos ibigay ang lahat, ngunit para sa'yo ito ay di pa sapat. Ang puso't isip ko na may bigyan ng paliwanag. Napakasakit naman ang pag-ibig kung mangyayari sa akin ito. Ano pa bang dapat kong patunayan upang wag na iwanan mo? Napakasakit naman sa puso ko, may pagkukulang ba sa'yo? Mapipigilan pa ba ang puso mo? Nagbulag gid mo siya kung uyab. Grabe ka sakit, oy. Nga tanan man undang gusto nila, ako man ginhatag. Wala man ko gaduha-duha gining kung unsay ipangita nila. Ako man buhat sa tamang nga paraan. Gawin mo sa akin. Inibig ka at halos ibigay ang lahat, ngunit para sa'yo ito ay di pa sapat. Ang puso't isip ko na may bigyan ng paliwanag. O sa tanang tagabulag na lang nga nagyan ako. Pag-ibig Ang akong ginikanan o akong inahan. ito Ang ginatuan na, oo, ginasumbungan ako sa tanang kasakit. yan. O dinhi. Iwanan mo. Napakasakit naman sa puso ko, may pagkukulang ba sa'yo? Mapipigilan pa ba ang puso mo? Tuluyan siya. Na mao na. Gingnan ka nga dili na lagi ka magtumboy-tumboy. Wala naman ang babae na imong gilakan karon, Josephine. Oh, grabe po. Sa Josephine ma, pag Jojo rugod ma. Ma. Ita ni ma, eh. Anong bulagan man jud ko nila mga. Ano ba'y pagkulang ma? Gimahal man ako sila unya. Ano yung naman jud ka? Dali ang pagbulag nila sa kwama. Gingnan di ka sa una pa. Ha? Nga magpapansin ni pagbabae ba? Pagbabae na, oy, naon siya namang kaayaw ka? Daghan pang mga lalaki nga, maila-ila ni mo nga dili ka pasikitan. Natiguang na rabag ko, niya, gusto na rabag ko giningkuan, mag-apo si mo, Josephine? Si Apo, uy. Ma, paitani mo, uy. Murag di na ako kaya, ma. Igugma mo pa kay. Inilaging, nasakitan na ako. Baka sa man ang buhat nun, ma. Na, ingunan na dyan ang kasakit. Pasakit lang. Kagilangan na kay pa sinuroy og dili pa na sila ang maong dapat sa imuha. Mabot lang god. Mabot naman na sa tamang nga panahon.
Sige ba? Magpaabot ko. Kung kanus nga, makita na na kung para sa kuwama. Anang yun ang mahigugman lang. Paabutan lang. Hanggang may kailanman, kahapon at ngayon ay may bukas na darating. Hanggang may kailanman, ang bawat sandali ay panahong nilalaan. Hanggang ako'y kailangan, hanggang ikaw ay nariyan, ako't ikaw hanggang may kailanman. Hanggang may saan man, ang dito at doon ay may landas na tagpuan. Hanggang may kailanman, ang bawat alaala ay ating pagsaluhan. Hanggang sa kalimutan. Ano na lang? Ando na lang to sa parlor para magpagwapag ka. Na ako'y kailan dito. Pagwapo eh. Oo. Kasi pagwapo siguro. Saan ka? Magpagwapo di ay. Ano ba? Ando ta sa kong kailan dito sa parlor para magka-discount ta. O sige, mampoy lingaw. Ah, Basta libre ha? why problema? Para na akong ikahatag ang katabang ni mo, my friend. Okay? Ay, Sige, sige. Basiga. Sige, may chicks dito. Mugwapo ka. Oh. Naanay mga banguyab ni mo. Naanay makagusto ni mo. Tarong ha? O lagi. Oh, sige na, sige na. Ato ta dito sa kong kaila. Tara. Di ana ta diri. Ang kay tao. Sige, Daghang kig pakata mga niya. customer. Ang ako ang mga friend. Kadali lang ha. Oh, sige, sige. Ako sa tawagon ang maggupit kanimo. Hoy, Amega! Marika! Ay! Ikaw man dahil na ibigatla. Marika. Jo, muna mo gupit ni mo, Jo. Pagka-sexy rin bayutan ni. Wala lagi. Hello! Ay, basta. Hi! Hoy, hi. Si Jojo. Unya. Si Mario. Maria? Excuse me, ako rin si Maria. Ay, amor. Nak, gilamoy. Friend, sisim lagi ka na siya. Anak ko na siya, friend. Di mo mahalata nga bayot, pero Sige. ang tingog bayot, pero babae o kapamurma. Ano siya babae, friend, no? Hoy, ginalibak po ninyo. Wala, wala. Sige na, Ako, sige gwapa ka, gwapa ka. na. Alitari bahay, alitari bahay. Sige, sige. Kaya gupitan di ka, pagwapuhon di ka, ha? Alitari, ha? Sige, Oh, salamat sige, kayo, sige. ha. Sige. Singit pa dyan ko ni mo ba? Dari lang sa ako sa kilid, ha, Jo? Sige, friend. Sige na, lingkod na. Hoy, kagwapo, ano nga tumboy, uy. Yeah. Con chuela, chiri con coila, bochiki, bobo chicha, chiri con Niadtong tungura, sukad niya nakita na unailhan ako si Mario o Maria. Magsige na lang kung balik-balik kung paggupit niya.
Ay tungod lagi nga, murag dihanga ko sa iyang kagwapa. Dako sa tingog, apan, gwapa kayo, babae kag pumorma. O gusto ka adlawan na, nagkita mi. Lang bochiki bochiki chiri wang wang choi churu kong kong loy chida bobo chicha chiri kong kong na chiring churu yakang kong kong bochiki churu Uy, naunsa di ay ka. Imo lagi ko gilibre. Unya tapos ka na. Di pwede. Unya, ginalapag yung kanimo diri sa dapli sa dagat. Babae kay ko, day. Una-una, bayot ko. Unya, ikaw tumboy. Saan problema na? Dili ko tinood ka babae. Usa ko ka lalaki. Ganay nagbitay. Kabal mong gudwana, good, ikaw ba? Balik-balik ko pa dyan ni mga tumboy. Ha? Niya, basta man. Maganik eh, isugot ka nga, magkita mo ta. Ay, wa may customer sa parlor mo nang okay ra sa kuaw, oy nga. Imo ko ginbite pa sa kay libre lang kaon. Why not? Diba kaon Libre, uy, sige na, kaon hapot niya. Kaon is food. Kaon is life. Gwapa dyan yung Maria eh. Unsa? Gwapa kayo ka ba? Ay, oo, natural. Ha? Kabalo ka, daghagi ko mga laki na biktima, daghagi ko mga laki na biktima. Ay na istoryahan ng mga lalaki ni mo. Ah, Ining, Maria, oy, di ba single man ka karon? single kay dati katong laki nga akong gijugjug nalimang ka. Ako pagmat sabay mi natulog. Pagmata na mo, wala na. Ha? Nausa man? Wala na akong cellphone, wala na akong TV, wala na akong laptop, gikawat, nagbuwag na mi. Yun niya, sigurado, wala na dyan ka nagkauya? Wala na, kaya wala naman po ko'y kwarta. Siguro dili dyan na sila para sa imo, Maria. Pero kining, ikaw, single ka, ako single po ko. Oy, Pwede ba nga, manguyab ni mo? Uy. Nakatry na ba kag dumboy nga uyab? yaks, Si kalsuot. yaks, uy! Uy, excuse me ha. Si yaks! Bayot ko akong ganahan, lalaki nga tinuod. Ako, lalaki man kog pamurma, basta Kapan babae ka, parihat na babae. No way. grabe po ka makanungo sa kuwa, Maria, uy. Di Kining, tayo taluno. Excuse me po. Maski ako, Kung gusto wala ka- pa na ako ni na-try, Maria, pero kining, Kung gusto- i-try na to. kung gusto Wala ka- pa mahimo, wala, dautan nga. Kung gusto ka, swap na lang ta. Imuha na lang ng ako na lang ng imuha, be. Para babae na jug ko. Grabe ka, Maria. Ay, wala ko nagbinuang, Maria. Wait. Tarong ba? Uy, Tinarong ba hihilong ako? niya, uy. I-try lang gud na to. I-try lang na to. Isa ka semana. Ah. Kung dili gani ni mag-work gani, wala. Bulagi ko. Chucho. Maria. Ang sa mangkaw. Wait. Eh, Pagkikunitan man mo akong lubot. Okay. Maria. Ay, Ikis ko ba? nagpading dia. Chucho, di ba? Ikis ko ba? Chucho ba? Sa puso ko'y ikaw lang ang mahalaga. Pilitin mang limutin ka ay hindi ko magagawa. Parang alipin mo ang isip at damdamin ko. Gusto kita pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Mahinhin at malambing pa, katangiang di mo sadya. Pag-ibig kong ito'y hindi na magbabago pa. Kahit sabihin ang mali ako, alipin mo o bihag mo, ako'y iyong-iyo. Kung pag-ibig ng Niadong dungura. Sukad nga giamin ako ang akong gibati kay Maria. Ni text o ni chat, wa ko'y nadawat. Hashtag kasakit sa akong gibati mangkulas og lula dapag. alipin mo o bihag mo, ako'y iyong-iyo. Ni wala man lang siyang nitubang sa akong ingon nga, kung pwede ba nga maging kami.
Kay ingon pa niya, dili daw mi talo, kay puro daw mi babay. Babay sa kasing-kasing, unya babay ko nga tinuod. Og niya ng tunguran, nisumbong ko sa kong inahan kay kinilaging sa kasakit. Gusto ko nga nay mo masiran. Gusto kita Og dinhi, Pagkat ang kilos mo'y sa ma. Sa pa problema day sa kuwa, ma? Unsa pangit ba ko, ma? Unsa man, o. Nganong ingunani raman. Di daw kaya dawato ni ma. Tanan na lang mahigugma. Mapababae o. Mapabayot. Pero, may pag-asa, ma. Ay, ambot. Nalibog na po ko sa imo, ah. Kung siya po itong bayot na to, nindot na to kay nalaki to, niya magkaanak mo to. Ngano man daw? Nganong dili man daw kanya gusto? Kung siya nga, di daw may talo kay babay daw ko. Niya, babay po daw siya kasing-kasing. Kabalo ko mga. Dapat siya pagtanaw sa kuwa, ma, pero kini wala naman siya ni-reply sa kuwa mo, eh. May buhaton ako, ma. Unya. Kung tayo mahimo, anak, kung wala gani na na-reply nga siya katawa, anak. Jojo, ayaw na lang pug siya. Noon siya naman taon ka? Pusiksikan din na ni mong kagalingon ni mo nga. Dili naman siya mong usang katawa. Pagpuyo na Jojo ay, iba siguro ignara sa imong problema. Asinuroy og gibuhat lang na nimo kay para aron ining yan po na lang na Jojo. Sa kung kikaingon pa sa imo, ha, ang tao nga para gani sa imo, ha, maabot na gid na. Paabuta lang. Ha? Ayaw pangita, paabuta lang. Oh. Kinsa na, ma? Oh, kadali lang kaya ako nga doon. Oy, kinsa na eh. Nagkagbay. Dali lang, ha? Oy, Maayong gabi, di ay ka ng unsa may ato? Kinsa man ka? ma'am. Oh, Nasi Jojo. si Josephine? Oh, Aw, natin sa sulod. Unsa may pangalan ni mo? si Mario o Maria. Uy, Ayamor. Dok, kilamoy. ikaw si Maria? Oo. Ah, sige, dali na. Alawa kong buko, Oh. kulot-kulot o nga taas. Wala diri, sulod. Nagsige itong hilak na kong anak diri. Dali. Yeah. Aw. Jojo. Ma, Maria? Si Maria. Si Nino, Jojo. naman ka din eh. Walaoy ka ng... Maria, pag-agsa ko, Maria. Maria, Nganong... salamat kayo nagpakita ka sa kuha. Gibingaw na kay ko sa imuha. Wala man ka ni-reply. Wala ka ni-chat. Maria, salamat Sorry, kayo. Jojo. Sorry. Okay lang. Sorry. Okay lang. Kasabot ko. Kasabot ko nga. Oo na, Jojo. Oo na. Masay mo. Isukot na tika. Atubangan si Promise? Mama. Gisabot ka na, Maria, ma! Ay, congratulations naman magpagkasal na mo. Dili pwede. Ay, isa may magsuot sa kuanpi. Ako'y magsuot sa sayal. Alangan, ikaw magyod. Ako'y groom. Pwede Ikaw bride. Pwede pero dili man ko bright. Momo ka, Momo. Ikaw cute pa. I love you, Maria. Will you marry me? Ikaw cute pa. Sige na ba?
lahat ng iyong hiling suli man ay sugat sa puso, karamay ka Karon na nga kung relasyon ka Maria. sa hirap Grabe. at sa Lipay kayo ko kay kabalo ko nga tinod anay ang among pagtanaw sa usag-usa. Dawat sa kong inahan si Maria kay wa si problema. Apan ang problema nako kay tanang mga marites among nakapalibot. Ginaingnan mi nga kining ngano daw nagunay mi. Dili daw mi para sa usag-usa kay ako sa katumboy ug siya sa usa ka bayon. Grabe ang pagbuli sa mo ay kaning mga dagang kaayog mga istorya nga daotan. Usay kay muhilak na lang akong inahan nga makadungog sa mga tao. Mangkulas og lula dapag ug siya na lang nagapaminaw karon. Tama ba kani ang akong gipili nga pakigrelasyon sa usa ka bayon? Palihog tambagi ko ninyo. Dinhi na lang taman. Jojo. Unsay tama, perting tama Way problema na. Okay kayo. Diba? Bisag opposite attract. Diba Lolo Baba? Tama na o tama ba? Tama ka. Tamaan yun na silang duha diha. May na nagunay mo at least positive o negative, nag-abot na gyapon. Kay lisod magud puros positive nya, negative. So at least nagunay ra gyapon, nagigo ra gyapon, swak gyapon kay tanan. O niya, ang feelings with each other is very absolutely. Okay na siya pasag din ng mga tao sa palibot kay na maging sila masulti. Bisan pag wala kay gibuhat ka dautan. Bisan pag naghimo pa jud kag dautan, nagigyapon na sila masulti sa imo bisag wa mo hilabti, nagigyapon na sila masulti. Okay, magunyang kuan sumsuman magunyang nila. May na lang pud siya at least nakatabang mo silang kinabuhi nga mahimong alerto kay kung ganyan wala sila isgutanan sa ilahang lugar. Sayo na sila matay. Unyang padayon sa paglambo, Asinso, magpakarami kayo. Padayon ta alas 5:53 na mga kabisyo, my love so sweet. Hala sige, so inyo nadungog ang kaagi sa atuang drama special ni Jojo nga usa ka tomboy nga nakarelasyon og yoba. Naka-inspire no, nagi mga nga na same gid nato na sa atuang kaagi no. Dili lang gyud ang kaagi ni Jojo ang adunay nga ning klaseng sitwasyon mismo kita pud sad kasi natin po taniya na nga mapakyas gud sa gugma kay tungod dili pa gyud no time or kanang tawhana kanang bayhana dili pa gina siya mao ang mismong tao ang gilaan para sa tua. Mabot ra gid siguro na no. Bisan gani kanang pagtuon nimo nagdugay mo kamo na gyud ang magkauban dili pa day gihapon usab no. At least mo desisyon na gid kang itali na gid ninyo tagsa-tagsa ninyong paghinigugmaay ang inyong pagminahalay tubangan sa atong labaw nga makagagahom diya na gyud matali nagtaman. Anyway mga kabisyo my loves, hinaot nga maayo ra nga atong paminsar karon og alert and alive pagid pod sa kita. Kung ganing medyo duka-duka pa, luya-luya pa, ay nako si Buhato Lolo Baba. Mag-inyo mo Calabo Plus Herbal Coffee Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung adik kang mga pilihan niya nga kape nga healthy, bisan diabetic, pwede kaayo kaya patamis niya doon na stevia extract.
rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagpabawas yun nga dili adlaw-adlaw, dili, ha? Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapabusa energy, makapaabtik sa pinuti ni pare. Kinama sa Jaser Marketing. Available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Generics Pharmacy, ug sa tanang butika sa inyong lugar. Kung bati na tani, o paimsog na mo, palagsik na mo, tumal na ta, sa atuang produkto diri sa Kalabo Herbal Coffee Original o Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, ha? Og ubanan po dato mga kabisyo my loves, no, ang pagpalikon sa tuwang kalawasan batok sa mga sakit nga pwedeng pakdang sa tuwang kinabuhi, no. Tumarta sa ato ang Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement nga ginama sa Jaser Marketing. Sangkap sa mga nagulang herbal sama sa Kalabo Leaves, Panyawan, Malunggay, Sambong ug Mangosteen. Daghanang nagpamatuod nga sila ng protektahan og nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market ang Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Uban sa Kalabo Plus Herbal Liniment Oil ang pinakamaayo ora mismo. Ginama sa Jaser Marketing. Alang sa dugang pang impormasyon, tawag lang sa numero 09309-7360009. Okay. Tumarnatan niya na mga kabisyo. Maying buntag di ay pudusab sa mga stasyon nga nakatayap ka nato. Ilabi na sa 94.1 Big Radio Bayugan City and Line FM Barubo 106.9. Diya po dapita sa 102.3 Kiss FM Bohol. Thank you so much. Maayong pagpaminaw sa inyo diya. Hinaot kompleto na nga ito ang morning. O manukad na kita. Kay ang uban mo trabaho na po dusab taod-taod, no? So better dapat naka-exercise, nakapamahaw, nakatumar sa ito ang food supplement. Dili sa Kalabo, nakainom og kape, nakaligo, nakapanot brush. Mura mo na siya mga basic nga mga himuon nato sa pangadlaw-adlaw, no? Lubaba. Unya ay kalimot kumustaha ang imong hinigugma. Masimpariya ka ni Jojo, mabulagan og pinalive. No? Nagi mga ubang bayot lubaba nga maibog pudsad og mga tumboy. Depende na lang gid sad kung ganing kada bitong ma-attract ka na sa ilaha kay ay mga ubang bayot pud nga may kimudala sila ang kagalingon. Pero ay lang patinguga. Hello. Good morning. Anyway mga kabisyo ka natay kung oras, dagang salamat sa inyo ang pag-uban-uban na lang kanato, ha? Dagang salamat sa inyo ang pagduyog sa pagpaminaw sa to ang programa diri sa Hoy Gotodo, Kalabo. Till next time, kini na lamang ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po diyang inyong gwapong taro ay lumping, ha? Kini, si Lolo Baba dyan, salamat ang pingtas. Ang ngalan na lang po sa Jaser Marketing o sa mga stasyon nga nakatayap sa tuwa karon. Ha? Mayong adlaw kanyang talan, padayon ta. Ha? Dayayon ng Diyos. Jaser Marketing. Jaser Marketing.